respective opponent in this debate, moderator o mga kaubanan, ladies and gentlemen, mayong auto ninyong tanan, no? Sumala sa akong nagdaan, pilmahan nining mga debate, akong ipamatuod, sumala sa Biblia, nga gitudlo sa Seventh-day Adventist Church, na tungod sa daang pakigsaan, kung kini nawatong sa tao, wala makapahimong sadan. Dili ang tabako, panigarilyo, o pagsugal o pag-inom. So, okay. Susundan ko. Ang kualan sir, introduction ni mo to. Introduction na sa 2 minutes. Pagkabusta sa yung topic. Ang 2 minutes yung introduction kay humani mo. Konta. Okay. Murang wait madris pa. Yang yung tanan nga unta magamputa sa Ginoo nga unta man nagpakabot ta pagsabot ni sa kamatuoran sa iyang pulo, no? Yang yung tanan nga kini atong dunggan mo man ay gihimong good heart. Kung ato ning aboton, purmanig heart. And then, inaotong ta ang atong mapatalinghugan, magbutang sa atong kasing-kasing sa atong pagsatag sa taon-taon ini kapon. Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa makasapa, maayong gabi kanyong, maayong hapon kaninyong tanan. Taanad bago ko sa radyo, musulti ko magabi. Maayong hapon sa tanan. Niata sa pagsaksi sa gitawag o friendly religious public debate. Walang mga personalan. And once again, atong pasalamatan ang atong mga pinalangga nga mga barangay official, lalo na sa atong pinalangga nga barangay captain, bisag dili pikaila, apan gipasalamatan ko siya tungod siyang pagtugod si barangay captain Peperelita and Pipito o sa iyang mga kabanan sa konseho sa buhat nining malinaw o malambuon nga barangay Libho, Tabogon, Cebu. Ladies and gentlemen, karong hapuna magsugod na ang ato ang debate. O kunya ako bilang representative sa Seventh-day Adventist Church negatibo o niya ang nahimong niya afirmatibo ini karon mao si Mr. Dardo Suico. Siya ang afirmatibo nining debatiha. So, okay, lastly, mao ni ang iyang kuan akong ipamatuod ang gitudlo sa SDA nga mga kasubuan sa daang tugod mao'y magapahimong sala sa tao kung dawaton sumala sa nabasa sa Biblia o usab akong pamatud-an nga ang pagpanigarilyong sugal o inom sa bino dili nakahimong sala sa tao kung waton sumala sa mabasa sa Biblia. So kini ang inyong timan-an kung iya ba ning mapamatud-an o mabasa niya sa Biblia. Mayong hapon. Okay. So doon mo yung mga Biblia sa Salmo 119, 160, ginaingon, ang matuoran ang natingban sa imong mga pulong o ang matawag mo tulunganon ng kapadayon sa walay katapusan. Kini mo natingban sa pulong sa Ginoo o kini gituga sa Dios matod sa ikaduhang Timoteo 3:16 hangtod 17. Kamay kapuslanan sa pagtudlo, sa pagpadlong, sa pagmatuto, sa pagkabatarong ano ng tao sa Dios mamahimpit ang sinangkapan alang sa tanang maayong buhat. Kini mao basahon. O kini nabahin ni sa duha ka bahin. Gikan sa Genesis hangtod sa Malakias, gitawag ni sa daang pakigsaad. Gikan usab sa Mateo hangtod sa Pinadayag, gitawag kining bagong pakigsaad. Then
Gawas niya nabahin kini og puro kahugna sa panahon. 3 ages of time, 3 dispensation of time. Gikan sa Genesis hangtod sa Exodo 20, gitawag na siya patriarchal dispensation. Panahon sa atong mga ginikanan, din ang Diyos nagsulti pinagi sa head of family, like for example, Noe o ni Abraham. Gikan sa Exodo 20, hangtod sa mga buhat dos, gitawag na siya Mosaical dispensation din ng Diyos. Nagsulti pinagi sa mga malalagna, usanin ni si Moises, hangtod sa mga buhat dos. O gikan sa buhat dos hangtod sa pinadayag, gitawag na siya the gospel age, the Christian dispensation. Okay? Wala hinungdan nga si Apostol Pablo na ingon ni Timoteo sa ikaduha niyang sulat ni Timoteo sa Kapitulo 2, versikulo 15. Study to show thyself approved unto God, a workman needed not to be ashamed, and rightly dividing the word of truth. Magkamaw ka mo bahin-bahin sa pulong sa kabaturan. Kay dili ka kapaw mo bahin-bahin sa pulong sa kabaturan. That is the major cause of religious division today. Muna hinungdan nga di kalain-lain na itong religion. Anyway, dividing the word of truth. Okay. Sa patriarchal dispensation, nagsubo ang Diyos kanoy sa pagbuhat o barka. Nagsubo siya kang Abraham nga himuon siya mamahan sa daghang mga nasod. And then, nagsaad siya kang Abraham nga maghimo siya walay katapusang kasabutan sa iyang kaliwat sa ulahin niya nga mao nga itong Ginoong Kristo. And then, gikan sa Exodo 20, nagsugod siya kang Moises alang sa mga Israelinhon o mga kabalawaran o kasuguan hangtod na mga buhat ginasunod sa mga katauhan nga nilawang sa mga kasuguan. Pag-abot sa New Testament of Christ, maorang Ginoo nagsugo nagpadala siyang anak nga natawo babay ilawom sa kasuguan aron pagtubos niya tong nangailaw sa kasuguan. Yun sa pagtubos, iyang isugo pagpabungkag ang kasuguan o ang mga kalagdaan. Pinagi siya sa kahimong tao aron mabuhat siya usa ka bagong tao gikan sa duwa aron sa pag-iusa kanila diha siyang kaugalingon sa imuna na ang kahimo sa kadaitan. O Diyos hintin, iyang bungkag ang balaod ng mga sugad dinansang sa cross ang maong balaod. Then, o inungdan nga ako Ginoong Kristo nagpalansang sa cross. Pag-anhin niya din iskalibutan, wala siya magbantay-bantay niya ng balaod kasuguan. Kung dili, tawas na dito ang tunglo sa mga balaod nga mao ang bitayon siya sa krus. Kag matinunglo ang tapos sa bitayon sa kahoy. So, gibungkag ang kauna nagtukod siya ikaduha. Bagong tao ang iyong itukod. And then, kung tukuran mo pagbalik ang buta nga gibungkag, gihimo mo maninapaso ang imong kabalingon. Labaw na, kung imong isakong pagbalik ang yogo, nga din ang atong mga ginikanan, ang mga Hudiyo o ang mga apostolis, wala makahimo sa pagpasa niya na imong gipintal ang Diyos. Okay? Then, mo hinungdan nga ng pirma ko nini. Kaya ibaw ko kasi Kristo mga katapusan sa kasuguan aron mamatarong ang tanan may hito. Kaya sa tubangan sa Diyos, wala ibusan kinsa ang pagkamatarungan pero guys magbantay sa kasuguan, kaya pinagis sa kasuguan, nag-abot noon ang kabalo matungod sa tala. Sanglit na nakasalaman ang tanan o nagkakasuan sa imaya sa Diyos,
sila pagkamatulungon, pinagi siyang grasya, ingon magkasa sa pagkatinubos, diya kang Kristo Jesus, ngagitanyag sa Diyos, ingon halad pasiguli, pinagi siyang dugo, matbawang halad, pagidawatong pinagpagto. Hindi mo ipagpakita ang pagkamatarong sa Diyos, kaya siyang langit nung pagkamiantusong, di sa iluan na niya sa aran na nahimo kanyanto. Hindi mo ipagpangutod karong panahon na, kasi ang matarong o siya magmatarong sa tao, may pagtuo kang puto. Then, Gingon ko na, gilansang sa krus ang mga kalagdaan o ang mga balaod ng misis. Iyakin yung gusto doon yung pagdaog sa mga ayang mga kaatbang, mga kagamhanan na nidaog sila sa krus. Kaya tapos na. Gidawat na dito ang tunglo sa magbantay-bantay sa kasuguan. And then, kung ang tao, anak-anak ng Kristo, siya pagtuon ang binuhat. Magkawat mo ang pagtuo kung inutuan ang balaod sa itong Ginoo. Kaya ang balaod ng misis, balaod alang sa sunod, alang sa unod. Dili siya balaod alang sa kaluwasan sa mutalan. Alang sa unod. O, maong balaod makapatay. No? And then, ang balaod sa Espiritu, maong makabuhi ang balaod sa itong Ginoo Kristo. Ang balaod sa unod, gihatag na itong tao magigan sa unod. Ang balaod sa Espiritu, gihatag na itong tao magigan sa Espiritu. Ang atong Ginoo Kristo, gigan sa Espiritu. O, manihilong ka nga, nipirma ko. Ang ika, ilang ano? Dapat kay 13 minutos. 13? Okay. May tungod sa pag-inom. Dahil sa mga bersikulo, mga mabasa, mga tugay Ginoo sa Kristo, naghimo-pino. Siyempre, sa inuwi, niinom na hubog na kabut-purol, and then, talihang nagbugal-bugal mo sa naan mo siya na pinunglo. And then, huwag mabasa ng bawal ang bino. Pero kung sa'y subra, kan amoy sa mo, na subra ka. Huwag mabasa, ibawal. So kung huwag mabasa, huwag ka ni ibawal, huwag, o sala, kahit sanglit ang sala, paglapas man sa sugo. Labaw ng sigarilyo o ang sugal. Huwag mabasa niya na sa wala ang kasulatan nga bidili. Kung unsa ka ni binidili, kung imong sumpakon mo na sa tama sa paglapas ni Adan o iba, ganyan itong kahoy nga bidili sa pagkaon na nila, itong kahoy kaliwala sa tanaman. O na nga, may pilma ko, o ginawalod sa mga kiniwa kong taskang, makapasa niya ng inom, sigarilyo, o sugal nga bawal sa atong Ginoo. Sukad pa sa karaan, hangtod karon. No? Basta tanan, nimpirma ko nga makapahimog sa kayang sala mo'y paglapas sa sugo ang kahulugan sa sala, transgression of the law. Kung wa'y sugo, wa'y gahong ang sala. No? Kung wa'y sugo, mo gahong ang sala. Like for example, sa sugo o sa itong presidente, kinsa itong mangitip, kinsa itong mamaligag sa mo. O tupato ni mo, patay ka. No? So, dili na alam sa mga maayong tao. Ang katubuan, dili alam sa mga maayo, kung dili sa mga mamuhat o dautan. And then, ano sa bungan mo, sa yugo, ang mga tao? Okay? Ako pa? Pa. Nakapagin po. Tuloy mo yun? Okay. Sa Hebreo, ako rin nga ng bersikulo, Kapitulo 10. Akong basahon, hindi lang sulatan, kung medyo kusog na kayo akong anak, hindi niyo masaktan. Ako ng basahon. Ang pagsimba sa unang panahon, adlaw sa pahulay, kapitong adlaw. Unang adlaw sa pahulay sa panahon ni Moises, alam sa mga Israel. And then, ato mahibawaan, nga dili makahimpit sa mga masusimba. Hebreo Kapitulo 10, ang basahon, mao kini sulat. Kay mayon nga kasubuan adto naman ramay landong sa mamayong butang nga maabot ug wala makapaton sa katinog kini mga butanga.
kini dili arang makahimpit sa mga managtanod, pinawi sa mga orang, mga halad nga kanunay, gihalad tuig-tuig. Kung dili ba gihunong na uta ang pagpanghalad ini, o lamang nga magsisimba, mahinlo pa sa makausa o sa dayon, wala akong tasay pagpapi nga may salak pa. So, itudlo ang adlaw kapito, mga adlaw sa madod, 7th day, itudlo ang may adlaw pagpaway. Pankaron, lahi ang Christian. Kaya ang pakigsaan na itugod sa Ginoo, dili isama sa pakigsaan na ipatiliwanan niya sa iyang paggunit sa mga Hebrew pagpapakawastikan sa yuta sa Egypto. Dili na sama, no? Pagkakuan niya niyatot sa Kapitulo 8 sa inyong Biblia, kung doon namin Biblia, versikulo 7. No? Kung kanto ko ang unang pag-igsaad, wala pa'y kulang, wala akong tayo yuyunan, alam sa kaduha. Apan kay iyaman sila ng kaplagan na may kakulang, siya ang ingon. Muabot ang adlaw ng ingon, ang Ginoo, mapagahmuon ko, ang usa ka bagong pag-igsaad, uban sa kaliwatan sa Israel, o uban sa kaliwatan sa Horda. Oh. Dili ingon sa pag-igsaad, nag-iingon ko, uban sa ilang mga giniktanan, yan, naglawa sa akong pagdulit kanila sa kamot, aron sa pagdala kanila sa yuta, sa Egypto. Kaya wala sila magpatinumanon sa akong pakigsad. O, busa wala akong manumpaling kanila nag-ingon ang Ginoo. Kaya mao kini ang pakigsad na akong paghimuon, ang Kristo niya. Upahan sa kaliwatan sa Israel, tapos yan itong adlaw, nag-ingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga sunod sa ilang salabutan. Igasulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing. Kung ako mahimong ilang Diyos, kung sila mahimong akong katawan. Spiritual nga balaod. Dili lang para sa ugod nga makapatay. Kaya ito, ngayon ko makapatay. Kay sa dihang imsakpan ka, nilapas ka ba, patyon ka dito. Nabaw ka sa pirte. Ha? Patyon ka dito, ginawan tukhang-tukhang ka. Kitaan ka sa adlaw pagbuhay mga kang sundod. Patay ka. Tabangan ng bato. No? Mauna ang mga balaw, makapatay ang mga balaw. 2 Corinthians, ako na yung basahon. 2 Corinthians chapter 3, verse 7, 8, and 9. Ingon ini, Oto ang pangalagad nga makamatay na sinulat sa patitik na bikulit niya sa bato. 10 Commandments. Miabot nga ilubanan sa mga himaya katungod niya na ang mga Israelino dili arang makasudo sa daw may beses tungod sa kasanag niini. Bisan to kini naganamra. Oh. Labaw pa hinon. Kamasalagon ang alagad sa Kristo. So ang beses ang alagad alang sa ulod makapatay. Apan ang pang-alagad sa atong Ginoong Kristo, mao'y makabuhi sa Espiritu. Okay. 3. Kapitulo 3, versikulo 7, 8, o 7, 8, say 7, 8, 9, sa Biblia. Okay. So makapatay ang mao mga kasubuan. 5 minutos na lang. 5 minutos. Matod pa ni Apostol Pedro sa buhat 15. Nagsukat ni 5 kay may mga tao sa unang panahon nga gustong isamhong ang yugo ng mga kasubuan. Sa pagkabot sa versikulo 10, Simon Pedro, nganong inyong tintalon ang Diyos pinagis pagsamon sa yugo sa kasubuan nga bisan gani ang ilang mga ginikanan. Ingon siya atong mga ginikanan kay Hudyo man siya o bisan gani kita wala makahimo sa pagbasaan. No? Why bisan kinsang tao nga pagkamatarungon pinagpagtuman na. Okay? Sa gingon ko lang niya, mga atong Ginoong Kristo, gidawat ni dito ang tulo. Wala siya magbantay-bantay na nakasubuan. O kay lungdan ng iyang mga apostolis sa adlaw ipabahulay mga buhay. Okay? Mangutlo buhay. Ang atong Ginoo, mangayon mo sa kiton. Di ba? Tapaho? Ano siya? Sa Old Testament, panahon,
nag-resist sa Números, versikulo 15, kapitulo 15, versikulo Números, kapitulo 15, 15, versikulo 32 hangtod sa 35. O samtang ang mga anak sa Israel dito pa sa kamingawan, nakakaplag sila gusto ka tao ng manit, o isusunod sa adlaw ipaghuray o sila nga nakakaplag kaniya nga ng pangunit o isusunod ming dala kaniya ngadto kang Moises o kang Aaron o ngadto sa tibuok nga katilingban o siya gibutang nila sa bilangguan tungod kay wala pa ipahayag kung unsay pagabuhaton na tungod kaniya o siya ba mingon kang Moises ang tao kinahanglan pagapatyon ngayon ang tibuok ng tilingban magabato kaniya sa mga bato dito sa kampo. Una ka, delikado ang pag-message. Okay. O ako, morning yung firma ko, kasibaw ko, nga doon'y bagong pag-iksad, diin, balaod sa Espiritu. No? Espiritu sa pagtuo. Muna gitawa ko ba, below of love, sa pag-o. Lahit ka sa una. Dili sa sinula, na kasubuan. O kaya misdi, nagtudloan. May tungod ko, dili ang pagtapaw sa adlaw pagpaway. Nagdili sila sa mga mataon na mahugaw, mahilo. Dili mahilo o mahilo. Doon yung mga pandilig nila. Once na doon kay dili, labaw ng puno, ano yung sigarilyo, sugal. Isang buong mo na sa mga tao, karutan mo na. Mga Saudiyo, iya Saudiyo. Pero mga hintil. Hintil na kawasan, dihatag sa itong Ginoo sa ang kamaturan, naghatag na ito, kagawasan. 2 minutos na lang. Okay. So, mga sa akong hibawan, o nabasa Biblia, ang tanang butang gitugot. Apan dili ang tanang butang makayo. Mato ni Pastor Pablo, ang tanang butang gitugot nako. Sigarilyo, kwarta butang na, o inusugal. Waka tuguti pagsugal. Waka tuguti pagtabako. Waka ba tuguti pag-inom, o butang mo na. Ang kahulugan sa butang, noun is the name of person, places, or things. Oh, mga kaning nataabot niya sa ako, igsoon sa magtutudlo sa isli. Aniya, nag-abot niya din kung magpahukom kung 15 kinood. Kanabang kasubuang message na alam lang sa mga Israel? Kanabang 10 commandments? Kanabang mga kasubuang kalandaan o mga tumanong? O ang kasubuan ba si Espiritu ba ang Kristo? Diin kita na tao. Christian dispensation. Minuto na lang. Okay. Diin ka na tao, nga panahon na may balita, ang dahon sa Ginoo. Mao ang may balita, mao ang patayon sa itong Ginoo nga ginubong siya. Dunay usaman matay, dunay usang ginubong, dunay usang gabanhaw di ka mapatay. O kinahanglan, samtang buhi pa ka, mamatay ka uban kaniya. Mamatay na ka uban sa bautismo. Ang mutuho sa may malita o pagpabautismo maluwas apan ang dili mutuho kurban sa silot. Wana? Tagaman. Wato niya San Pablo, wala ka ikaw lang ang may malita kay kini mo ang bahon sa Diyos alang sa tanan nga mo ito. Kay diha kaniya. Okay. Sabi na. Hello. Karon ato na sang madungog ang tubag sa atong Adik pa ko mutubag Mr. Moderator, o cross-examine pa ko og 10 minutes, usap pa ko mo ribatan speech within 20 minutes. yes, makaso ni sir. Sige, tigyo kayo Pastor. Okay. Mr. Sueco, salamat. Imong tiba akong balikon na para mahiubaw ang tibuok publiko. Akong ipamatuod nga ang gitudlo sa SDA nga kasuguan sa daang tugon
Mo'y makapahimong sala sa tao kung dawaton sumala sa mabasa sa Biblia. O usab ako pamatuod nga panigaryon sugal inom bino dili makapahimong sala sa tao kung buhaton sumala sa mabasa sa Biblia. Ang tiba nga imong gipirmahan pulos mo gigarantiya nga imong pamatud-an sa mabasa sa Biblia. Karon ang akong pangutana sa imo kadtong unang bersikulo nga imong gigamit sa imong tema alauna uno sa Salmo 119:160 may makita ba diha nga gipamatud-an sumala sa imong tema? 119, 160. Yes, imo ni gibensyon. Intro ko na, no? At intro nga ang tibok kasulatan, no? Tungod sa tibok kasulatan nga natinggan sa pulong sa Diyos kamatuoran sa ang doktor pasabot nga kung walay pakigsaad, walay kamatuoran. Okay, mayo kay intro ra na. So di na lang ko interesado, dili ko interesado sa imong intro niya imong tema. Alauna 6 na mention mo ha, alauna 6 na mention mo. Pag-abot ni Kristo, iyang gibungkag ang kasuguan. Kung akong ipabasa sa moderator nga si Kristo wa magbungkag sa kasuguan, uyon ka, nasayop ka. Di kumuyo na. Di ka mo yun, okay? Ay ibungkag sa itong Ginoo. Oh. Pero klaro, ha? Imo ning gisulti alauna 6 nga diya sa bagong kasuguan. Atod pa mo, ha? Imo gisulti pag-abot ni Kristo. Oh? Nga alauna 6 imong gimensyon nga gibungkag ni Kristo ang kasuguan. Mao nangutana ko nimo kung akong ipabasa sa moderator nga wa bungkagan ni Kristo ang kasuguan. Uyon ka nga nasayop ka. Ay karatol, kalma lang. Uyon ko nga nasayop. Akong balikon. Akong balikon. Oh. Bakit ikaw pinasayop ka? Oh. Pero nangutana ako. Nag-ingon ka nga sa pag-abot ni Kristo. Alauna 6, imo gining na mensyon. Ako nang gitikno. Nga gibungkag ni Kristo ang kasuguan. Oh. Alauna 6. Kung akong ipabasa sa moderator nga wa bungkaga ni Kristo ang kasuguan, uyon ka nga nasayop ka. Uyon ko ka panangitan, mayon ko nga. Tupag ka na ito pagmana. Okay. Tupag ka nangutana. Okay, Uyon ka. uyon ko. Uyon ka nasayop ka. Okay, Mr. Moderator, palihog ko ang basa. Uyon siya. Ha? Nga sayop siya o babasa. Ipalihog ko basa. Mateo Kapitulo 5, versikulo 17. Thank you so much, Mr. Suiko. Tuwari nga kanana ipabasa. Malisan, Mr. Moderator. Thank you kay Pastor. Akong pasahon ang iya ni Juan Alexander Akip tupad sa katong giasoy ni Ratsuito. Isisigi. Ayaw kamo paguna-una nga mianhi ako aron sa pagpungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagpungkag kundi sa pagtuman niini. Okay, salamat kay iangko ni Mr. Suiko nga nasayop siya. O sa mga kaisunan ko, mga kigalaan, mauna inaw nga kamaong manubag o pangutana. Okay, sunod pangutana, Mr. Suiko, no? Alauna 7 sa kahaponon, niingon ka nga walay taong pagabataron sa pagtuman sa kasuguan. Kung akong mabasa nga dunay pagkamatarungon, ang kuno na ba po nimo, nasayop ka? Basahan. Okay. Sige na, ako lagi basahon. Malikot ang pagpaputana. Sige lang. Ako malikot ang pagpaputana. Alauna 7 na mensyon sa imong baba, walay taong pagkamatarungon sa kasuguan. Kung akong mabasa sa Biblia nga dunay pagkamatarungon sa kasuguan, tao nga nagtumas kasuguan, uyon ka nga nasayop na po ka karon. Sige, pagpabasa. Di uyon ka pa balagi. Uyon ka po, sige. Uyon. Sige, akong basahon. Akong basahon. Panginoon ka na, akong basahon. Roma Kapitulo 2, versikulo 13. Akong
basahon ha. Okay, maning gisgot ano? Kay dili ang mga nagapatalihog sa kasubuan maoy matarong sa tubangan sa Dios. Kung dili ang mga nagatuman sa kasubuan mao ang pagkamatarongon. Salamat Mr. Suiko. Lain na sa nimong pagkasayo. Munang salamat nga niparog ka lang yung debate aron mo pailakas mga tao sa imong pagkasayo. Sunod nimong nanakong pangutana. 10 minutos ron naghisgot na ka sa ilimnon. O kunya nag-ingon ka. Way mabasa ang ibawal ang bino. Ingon ka, way mabasa sa Biblia. Kung doon ay akong mabasa nga gibawal, muuyon kang pildi ka na. Ito kumuyon. Di pa muuyon. Ayaw na putol-putol kaya waka kuha. Ako na putol-putula. Ako na ino maning gisulti. Naghisgot ka, way mabasa gibawal ang bino. Nakabati ang publiko. Kung akong mabasa nga ang bino gibawal, muuyon ka nga pildi ka na. Di sa kumuyon ang pildi. Kailangan pa kayo taas na kayong oras. Di ka muuyon nga pildi. May problema. Okay. Karon, kay di man ka uyon nga pildi ka. Kung akong basahon nga gibawal ang bino. Kung akong basahon nga gibawal, Hindi sugal na to. ayaw pagsapaw. No? Kaya namutan ako, paminaw sa karon, nag-ingon man ka way mabasa gibawal ang bino. Kung akong mabasa nga ang bino gibawal, muuyon ka na podrong na sayop ka o sayop yun ng imong doktrina nga gipanudlo. Dili ko po yun. Dili mo yun. Dili siya mo yun. Tana Ay. akong basahon, ang highlight dili mo yun kining mabasa o kanang way mabasa. Baka ang daghan sa tao niya. Mao lagi. Dili ang sino ang bihalan sa Diyos nga muna gidi. Dili na gihalap, dili ko ibisa na gihalap. Ayaw, putol. Asa may dili nimo uyunan kanang mabasa o ang way mabasa? Asa may dili nimo uyunan na kanang mabasa o ang way mabasa? Kanang may mabasa yung uyunan. Dili nimo uyunan ang mabasa. Sige, basa. Mao lagi, ang kanang imong dili uyunan kanang mabasa. Mabasa. Ang Ang uyunan, mabasa. ang uyunan ito, mabasa. Uyunan nimo nga di ay ang mabasa. Salamat. Nga muuyon siya sa kananaang mabasa. Okay, akong basahon na kay hindi kay muuyon man di siya sa mabasa. Maghuhukom Kapitulo 13 versikulo 4. Mas maini patamdo na lang natong moderator kay naghabol ta sa oras. Ayaw gayon pag-inom o bisan unsang bino o ilinong makahubog o ayaw pagkaon sa bisan unsang pagkaon nga gidili. Niya mabasa sa Biblia. Unya matod pa ni Mr. Suiko, wala kunoy mabasa sa Biblia ang gibawal. Karon kay nabasa man ako Mr. Suiko. Aminado ka nga kanang imong doktrina sayo na. Wala ko, pag-iwan akong doktrina sa'yo. Ang doktrina ni Cristo ko isakto. Yun yung doktrina na basta mamatay si Cristo. Gisulti man nimo nga way aminaw sa gisulti man nimo nga way mabasa nga ang bino gibawal, pero ako naman gibasa gitan-aw sa moderator. So nabuhat ako. Anong tanangin mo gitasa, di ko mulo niya na. Di ka mo yun sa kananang mabasa. Ang tanangin mo magbasa, di ko mulo niya na. Ano na? Okay, tayo na. Karon, sir. Ano ang tanangin mo? Sige, ikot na lang niya kay mo rebuttal speech na to. Okay? Tagis ko? Mga kaigsunan o mga kaikalaan, I'm very surprised. Kining debatihan nahitabo ni tungod sa iyang pagpaminahanglan. Niuyon ko ang tanan niyang gusto akong gitukot. Honestly po, kay total adto matatos kaduawan akong plano kay nay covered court. Pero gusto niya dinhi. Ang gusto niya moderator iya. Apan tan-awa ra gud ninyo kining tema nga iyahang pamatud-an. Unya iya baka ning napamatuod sa Biblia kay iya man ning gigarantiya nga iyang pamatud-an sumala sa mabasa sa Biblia, no? Mao man
ang iyahang nga kuhan, iyahang gipasalig nga iyahang nga basahon. Unya, kay iya man gipasalig nga iyang basahon, ato ni sad kuno nga tan-awon kung naiya bang napamatud-an gyud sumala sa mabasa sa Biblia. Tan-awa o. Akong ipamatuod nga ang gitudlo sa SDE nga mga kasuguan sa daang tugon mo'y makapahimong sala sa tao kung dawaton. Sumala sa mabasa sa Biblia o usab akong ipamatuod nga panigarilyo sukal inom bino dili makapahimong sala sa tao kung buhaton sumala sa mabasa sa Biblia. Kamo gikan sa pagsugod yang sulting hangtod sa pagkahuman nagtan-aw mo naminaw mo. Kining timaha iya bang napamatud-an sumala sa mabasa sa Biblia? Wala. Sa laktod pagkasulti, pagpamaka ang iyang gihimo nga iya kunong pamatud-an sumala sa mabasa sa Biblia. Unya, diin man siya kabasa ana sa Biblia. Wala man. Karon, kining mga teksto nga iyang gigamit, ako magibning gitikno kining mga tekstong iyang gigamit. Salmo 119, 160, intro ko nun niya. Okay lang. Ikaduhang Timoteo 2:15, intro gyapon niya. Gisundan sa Exodo 20, way bersikulo na alay kapitulo. O kanya, nagsunod na po nga kining nahaunang ang Korinto 3:7 o 8. Unya, Números 15, 32, 35. Ako maning gitikno. Okay, iya maning bersikulong gigamit sa iyang tema nga iyang pamatud-an, ipamatuod niya sumabasa sa Biblia. Di ako kuno ning basahon niya, paminaw mo, kung napamatud-an na ba niya niyang tema. Hinoon, napaylaing barong, base pa niya. Sa sunod yung barong, iya na mapamatuod ang iyang tema. Naunang Korinto 3, akong basahon, kung napamatud, ano ba niya ang tema? Nag-ingon din sa 3, naunang Korinto 3:7, 8. Akong basahon na, niya, iyang teksto. Ako mao, ng Korinto 3, o niya, 6:8. Yes, 3:6, niya. Ako mao ang nagtanong, si Apolos mao ang nagbisibis, aban ang Diyos mao nagpatubo. Beko no, kamo kuno'y balanse. Kung natugma pa rin siyang tima, kayang pamatudan sumalas babasa sa Biblia. Sunod, kay ang siting 8 man nakabantay mo ganina, nagreklamo ko sa moderator, ngay paminsyon mo, ni versikulo ha. Dahil sunod, sa ingon niya na, ang may dili ang tanong o ang nagbisibis, kundi ang nagpatubo nga ang Diyos lamang. Kining mga bersikulo dili man misupa. Pero ang akong natingad-an, nganong nahuna-hunaan niya, nga mauni iyang gamiton, nga ipamatuod sa iyang tima. Pagkalayo raman. O niya, ang 8, akong basawan, siya nga nagatanong o siya nga nagabisibis managsamara o ang matagusa magadawat sa iyang suhol o mag-aagat sa iyang pagpangabudlay. Ang bersikulong iyang gigamit bahin sa pagtanong. Mo na iyang gigamit. Pero ang iyang tima, akong ipamatod ng itudlo sa istiing ng mga kasubuan ng tugon mo makapahimong sala sa tao kung dawaton. Layo lang. Pero mga kaigsunan kong mga kaigalaan, salamat nga si Mr. Soyko sa gidugayon siyang pagpuyo nining dapita. Karon ragid siya nakaako, naglakas loob, nga pailho niya ang mga tao ining dapita sa sayop niya nga pagtuo o doktrina. Wali! At ang bersikulo sa iyang tima, Wa! Bawalay hinungdan nga nag-ingo, I'm very surprised. Sunod nga verse nga iyang gigamit, Números 15, 32, Paimos 35. Mamasinta. Kay natural, ako'y negatibo
ang negatibo, ang katundanan, ang pagguba sa pamahayag sa afirmatibo. Pero kung sa may akong gumon ron, mawa man siya kapamatuon siyang tima. Ha? Wag! Karon, natural nga ang negatibo musunod ras pamahayag sa afirmatibo. Numeros 15:32 paingon sa 35. Mao man ni iya hanga kuan, mao man ni iya bersikulo. Ha? Di siya ani makarikula kay sa pagrikula ng iya man eh. Ha? Iya man gigamit, iko ra matang nagsunod kay negatibo mata, muniga ra matas pamahayag sa afirmatibo. Oh, 32 paingon sa 35 mo bitang nag-take note to sa iyang kuan iyang sulti unya tingali og gipilaw na tingali og himo sa iyang kudigo atong panahon na nalipat si Mr. Suiko. Kumplito kudigo magtamo og kudigo. Oh, nalipat lang siguro. Oh, 15:32 pa 35 akong basahon niya. Naging din Og samtang ang mga anak sa Israel dito pa sa kamingawan, nakakaplag silang usa ka tawo nga namunit og isusugnod sa adlaw ipapahulay. Ha? Kini pa lang. Nagmatuod na ba ni siya, di ba? Nagsulti ra ning bersikulo ha. Nga dunay tawo nakita ba og nakaplagan nga namunit og susugnod sa adlaw ipapahulay. Pero wa ni magpalig-on, magpruiba siyang tima nga ang tao nga mudawat sa kasubuan makapahimong sad-an. Nausa may tao ning akong pinalanggang kaabang si Mr. Hildardo Suico. Ha? Sunod sa iyang bersikulo. O sila nga nagakaplag kaniya nga nagapamunit o isusugnod, mindala kaniya nga ito kang Moses o kang Aaron o nga ito tibuok nga katilingban. Tanawa ra, kining bersikulo ha, nagsaysay nga kadtong tao nga ilang nakita namunit og sugnod, gidala nila nga ito kang Moses. Pero nagtugaan na ba siyang tima? Nagmatuod na ba na makapahimong sad-an o dawaton ang kasubuan sa Diyos? Wa! Ang Mateo 24:4 mismo si Jesus nagingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. So magbantay mo ni Mr. Suico kay basig mahisalaag mo. O padayonan pa na kung basa. Ha? Kano din nagingon din nagingon sa kananaan nga sunod versikulo 34. O siya gibutan nila sa bilangguan. Tungod kay wala ipahayag kung unsay pagabuhaton may tungod kaniya. O gisaysay ang bersikulo gigamit ni Mr. Suico, nagsaysay nining tao nga nakaplagan nga namunit og sugnod sa papulay, ilang isulod sa bilangguan. Unya, nagmatuod na ni, nagsaysay na ni siyang tima nga ang mudawa sa kasubuan makapahimong sad-an. Mga kaigsunan, kung makigalaan di kita malimot sa gisulti ni Jesus, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Ha? Magbantay na! Sunod! O siyo mo, mayon kang Moises, ang tao kinahanglan pagapatyon kayo. Ang tibok katilingban, bagabato kaniya sa mga bato dito sa gawa sa kampo. O dunay order ang Diyos. Nakatong tawhana nga namunit og sugnod, ha? Dito sa buwas kampo, patyon. Ang pangutana karon, unsa may diling ani sa iyang tima? Na? Koneksyon? Wa. Mo nangingo ko na surpresa ko. Og nagduda hinuong ko ni Mr. Suico nga nag-practice pa ni debate. 10 minutos. Ha? Nag-practice pa. O mag-practice gani adto sa samin. Dili dinis publiko nga magpatanaw sa tao, natanawa. Pirmi yung uyon siya, nasayop siya. Karon, ning hilag yun mo aron inyo iyang pasaksihan sa inyo iyang pagkasayop. Mga kaigsunan kong magikalaan, kamo na lang maghuna-huna, kung sa Tagalog pa, kamo na lang sa Ilonggo pa, kamo na lang magbinag-binag. Kung sa Tagalog pa, kayo na ang magbulay-bulay. Mga kaigsunan kong magikalaan, unsa may ako karong gubon bilang negatibo, gawa man ka pamatuod sa tima ang afirmatibo, pero atong hulaton
atong bulaton. Unya, ako naghinam-hinam nga pagkahurot sa akong oras karon pag-deliver, i-cross-examine ako ni Mr. Suico sa iyang mga ready-made na daan nga mga cross-examination. Nga ready na, andam na, hindi mo nagaan. Lipay na kay ko na. Pero asa man ko mupunit og mga butang nga ako kunay gub-on ang iyang timang gipamatuon nga wa man siya kapamatuon. Unya ra ba iyang gipasaligan ipamatuon niya sumala sa mabasa sa Biblia. Sumala sa mabasa sa Biblia. Karon nabasa niya sa Biblia. Iya pa mong gitudluan sugal inom panigarilyo. Okay ra? Okay ra ba? Pastilan unsa maning matangas pagkatumulo. Ang gisulti sumala sa ikatulong Juan 2. Higala ginapangandoy ko nga magmauswagon untay kao sa mayong panglawas o ang imong kalag. Pero mag-uswag ba ang maayong lawas sa tao ni anang pag-inom o pagpanigarilyo? Kamo nalay huna-huna ni anak. Tungod ni anak, mga kaigsunan kung mga kaigalaan na sorpresa ko. Mao nga, kining mga punto inyo bang nasaksihan, akong nasaksihan, sa ikaduhan niyang barog, base na lang. O naay iya, mabasa. Sa ikatulong Juan, 2. Ikatulong Juan 2. Nana, hinigugma, gipangandoy ko nga magmauswagon ka sa maayong panglawas ingon man sa imong kalag. Nan kung tudloan nimo ang tao sa pag-inom o pagpanigarilyo, makalaong ka ba nga magmauswagon ang tao sa maayong panglawas sa pag-inom o pagpanigarilyo? Muna, Mr. Suico, Mana, itiknot yun na kay aron yun nga imo na nga mahinumduman dili ka makakalimot. Tungod yan na mga kaigsunan, nakabantay mo kaganina, maluoy ko ni Mr. Suico kay bisag mag-text ni buutan man siya sa text. Pero kapalungog nga nung maluoy ko, dili hapit kahurot siyang oras. Magpamunta na sa timekeeper guwapa. Hapit na lang mo ingon, muurong na lang ko. Nga naman, sure na, wala inog sulti. Ako po, daw ma-sure sa ko, nga naman, man po niya mapamatod ining iyang tima. Niya usao manato na ni karon nga, man siya kapamatoon. Pero mga kaigsunan kung mga kaigalaan, ayaw mo katingala o kay bulong. Kay kung naay musultig husto, naapoy musultig sayo. Unya, salamat nga giangkon sa akong mga cross-examine kaganina. Uyon siya akong mabasa, sayop siya. Pero pag pangutanan ako, uyon ka ba nga pildi ka ng akong babasa na gidili ang Panginoon sa di lang ko uyong pildi ko kay taas pa kayong oras. Nawilig yun si Mr. Suico sa oras nga taas. Hala, sige atong saksihan ang oras nga taas kadang iyag yung pagkasayop. Kay iya maning aminor nga nasayop siya. Unya, balikan ragod nato na yung gisulti. Walay tao pagkamaturungon pinagis pagtumas kasuguan. Mao magupoy iyang tumano ng kasuguan nga dili makapamatarong sa tao. Kadtong kasuguan nga makapamatarong sa tao, mao to'y tumanon aron mamatarong ka. Ayaw ng sugo nga di makapamatarong sa tao. Unya, gisgutan niya. Si Duterte. Tingala ko, namang na-appeal may tao sa Duterte siyang topic. Tuwar may tao to sa Malacanang naglingkod. Kung naman na-appeal mas Duterte siyang topic, nga ang iyang topic, maumani. Pero mga kaigsunan kung mga kagalaan, sandi na lang. Kaganina, nabantayan ninyo. Nabantayan ninyo? Iyang isulti nga, si Kristo kuno. Ibungkag ang kasuguan. Pag-abot ni Kristo. Ako gipangutan na kung naako'y mabasa. Ngawa magbungkag si Kristo sa sugar, uyog ka na sayog ka? Uyog ko! Ibasa sa moderator. Kastilan ang moderator. Usuga sa aming basa. Wapon mo reklamo moderator kay tinuod man iyang nabasa. Nag-ingon si Kristo,
ayaw ka mo paghuna-huna. Munang ayaw gihuna-huna Mr. Suiko. Nga miyanhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Wa lagi bungkagang Kristo Mr. Suiko. Ako miyanhi dili sa pagbungkag o dili sa kasuguan o sa mga propeta. Miyanhi ako dili sa pagbungkag o dili sa pagtuman niini. Pagkanindot sa atong Ginoong Hesukristo, mituman o kasuguan, pero ang akong kaatbang di na mutuman sa kasuguan. Ha? Ha? Mauna nga, tinuta. Iyang pasangilan sa Kristo, gibungkag ang kasuguan. Katong kasuguan nga gibungkag ni Kristo, wa na kinahanglan sa atong pagpangalagad. Ang gikinahanglan kanang wa bungkagan ni Kristo, mo na gikinahanglan sa pagpangalagad, kanang iyang gituman. Maunay atong sundon, maunay atong tumanon. Unya naghisgot sa 10 commandments. Si Kristo kaya nagtudlo ni anang mga kasuguan nga nasulat ni 10 commandments. Unya siya dili na. Maunay akong timalas ron. Balikod ko. Hisgotan niya nga si Kristo bahin sa 10 commandments. Pero si Kristo kaya nagtudlo nga tumanon ang mga kasuguan nga nahisulat diya 10 commandments, pero siya dili na. Well, klaro nga gitudlo ni Kristo nga tumanon kanang mga kasuguan nga nasulat naas na pulo ka sugo. Unya ang iya dili na. Mga kaigsunan kung magigalaan si Kristo mismo sa iyang pamahayag. Matud pa, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. So bantayan nato ni ang mga pamahayag ni Mr. Suiko kay mga pagpahisalaag na sa inyo. O kining tanan, mga kaigsunan, kung mga kagalaan, atong nadunggan, atong nabatian, salamat nga ang kamatuoran nadungog, nakita o nabati nato karong hapuna o nga tungod niini mga kaigsunan kung mangkigalaan ko ang Biblia bisag unsaon pag minaumao sa tao dili yun niya malubag karon ni apa iyang gipamahayag gipahayag niya nga kuno ang napulo kasuguan ng Moises, kadako ba gipumbakak na napod na? Dili na kang Moises ang napulo kasugo, iya na sa Diyos, gihatag lang ngadto kang Moises. Dili na kang Moises, ang napulo kasugo. Karon, iya kunong pamatud-an nga ang tanang mga kasuguan sa dagtugon, makapay kinini makaypong sa lastaw dawaton sumalas babasas Biblia nga ang gitudlo sa mga SDA karon asa mo na makita nga kanang mga kasuguan nga naas daang tugon nga gitudlo sa mga SDA makapahimong sad-an sa tao og dawaton nga bisan gani si Kristo nanudlo man ni anang kasuguan naas Biblia kanang kasuguan na sulat sa napulo kasugo. Mga kaigsunan kung mga kigalaan, andam-andama ang inyong mga idulong o inyong mga mata. Kay si Mr. Suiko, nagpanikad na nga iya na kung i-cross examine. Tungod niya na, nindot na. Naa siya mga ready-made na nga cross examine. Ay aba natural, maghimag ready-made siya kay siya may afirmatibo. Ako wa man ko'y mahimudaan nga naman wa pa man ko kapati kung unsay iyang isulti unsay iyang i-deliver wa pa anha ra ko na maghimo sa diha na nga mag-deliver siya. Okay, time. Okay. Unang pangutana. Unang tubag. Unang pangutana. Unang tubag. Ang ginisgutan nimo mga bersikulo ganiha kapitulo o bersikulo sa gumala sa ginisgutan. Gilansang na si Kristo sa krus ug pa. Ang akong gipanghisgutan kadtong bersikulo nga imong gigamit. Motoy kong hisgutan kaganina. Only nga ang akong gigamit ra nga bersikulo nga akong kaugalingon ang Mateo 24:4 nagpasidaan si Kristo, magbantay kamo nga walay magapaysalag ninyo. Ang akong ipag-isgutan na bersikulo, imo na
Kung nalansang man si Kristo wa pa, dili na nako burden of proof kay negatibo ko, di ko afirmatibo. Ang imong gipabasa sa koordinator nga wa siya wanhi aron pagdungkag sa kasuguan kung dili sa pagtuman ini. Ang akong pangutanan nimo, usbon ko. Gilansang na siya sa koso wa pa. Nalansang man siya o wa pa, basta Ayaw gipamatayo ko ha, nalansang ba wa pa? paminaw sa tubang lagi. Nalansang naman si Kristo sa krus o wala pa, basta gipamatuod ni Kristo nga siya miani dili sa pagbungkag kung dili sa pagtuman. Busa kung nalansang man siya o wala pa, aw di na nako problema, basta si Kristo ningon miani siya wa siya magbungkag sa kasubuan. Nag-whisper ko ganiha nga gibungkag sa Ginoo sa buwan pinabis pagbalansang sa cross ang tumutama ko usbon ko. Gilansang na ba siya sa cross wa pa? Okay, kung doon na may gilansan dito sa cross nga kasuguan, dili na mo'y akong gipasabot sa imo. Kanang wa ilansang. Mo na akong gipasabot. Katong gilansang, di ko mangilabot ato. Wa naman to. Mga igsoon, wala siya katubag sa tumutan. Ay, kakarang katubag. Patapat lang tubag. Ah, kakarang isa na. Gilansang naman siya sa cross kaya ibungkag sa itong Ginoo ang Akong balikod ang tubag. Ah, kung nalansang. Gilansang magwa ba? Paminaw sa. Paminaw. Kalma lang. Ayaw pa na tol. Kung nalansang man si Kristo na sa cross o wala pa, dili nako na problema. Basta nga gipamatuod ni Kristo nga miani siya dili sa pagbungkag sa kasugan o sa propeta, kundi sa pagtuman. Mao na Mr. Rico. Kung mabasa na po, ikaw naman punta na. Kung mabasa na po, nga gibungkag, pinabis pagkahimo niyang tao, yung gibungkag ang balaod, nga mao gatuguan ang galagaan. Aron makuha ka sa bagong tao. Uyon ka ba? Nga, pindi ka. Ah, na. Ha? Kanang gibungkag o naay gibungkag si Kristo, wa ko'y labot na ang ako pa ang gipabasa garinas ko dirito, gipamatud-an ni Kristo, miani siya, dili sa pagbungkag sa kasuguan o sa propeta, kundi sa pagtuman. So kung doon na may kasuguan nga nalansan dito sa krus o kang Kristo, wa na ko'y labot atong kasuguan na. Okay. Okay lagi. Okay. Di ka mo yun nga, di ka mo tubag, sa eksakto kung nalansang ng Kristo sa cross. No? Gito pa na, kapila pa rin Hindi ka ka. nga gibungkag ni Kristo ang katuguan di akal. Dilansang siya sa cross. Katong lagi iyong gibungkag sa Kristo. Bumana. Katong gibungkag o gilansang ni Kristo dito sa cross, wa ko'y labot ato. Ipamatuon ko lang na si Kristo nagsulti, mianhi ko, dili sa pagbungkag sa kasun o sa propeta, kundi sa pagtuman. Busa ka nang wa kong kaga ni Kristo, wala akong ipasabot, katong gibungkag, wala ko ato'y labot. Ikatulong pumunta na. O, ikatulong to ba? Wala? Ikatulong Ano pumunta ko na. dito? O, sige, klaro na basa. May mamataro ba sa atubangan sa Diyos pinang pagtuman sa kasuguan? Sigon sa gibasa ka na ko ganina doon na, pero doon na may taong dili mo matarong sa kasuguan, kanang kasuguan na dili na mo'y atong tumanon. Katong makapamataro sa tao mo'y atong tumanon. Ikaw pa sa utan na. Ikaw pa Kung mabasa na ko, mawalay bisan kinsang unod ka pagkamatarungon biyalis pagtuman sa kasuguan. kung naa may mabasa, walay bisan kinsang unod, pagkamatarong pagtumas kasuguan, wa ko'y lapot anang kasuguan na. Kaya ang atong gibasa ka ganina, katong kasuguan nga makapamatarong sa tao o tumanon. Muna kung gibasa, kanang dili makapamatarong, wa ko'y lapot ana. Ikalimang pumunta na. Ikalima tuwag. Ang balawad sa Diyos ng ihatag. Ngadto kang Moises, alang masatanang tao sa tibok ng butan. Balikan po ta. Ang ihatag sa Diyos na balawad kasuguan